Malipayong kabuntagon kanatong tanan. So before ko magsugod, tuguti ko sa pagpaila sa akong kaugalingon. Ako si Darwin Quinio, usa sa mga Catholic Faith Defender dinhi sa Cebu Chapter, nga gipanguluhan nilang President Adam Ampir ug sa among advisor sa organization si Brother Socrates Fernandez, the Master of Apologetics. Karon ang atong hisgutan o atong istoryahan mao ang tithes or 10%. So ang laing mga tinuoan, kasagaran ana nila kusog kaayo mangita og 10%. Mag-recruit silang Katoliko nya ila din tudloan nga kinahanglan gid nga mohatag gyud tag napo ka porsyento gikan sa atong kinitaan. Mao man na ilang kasagad nga kusog kaayo sila mawali bahin ana. Kada tungtong nila sa pulpito aduna ginay 10% nga mogawas sa ilang mga baba na ginay napo ka porsyento. So kitang mga Katoliko wala tay kung pasahon nimo sa katikisim, wala jud mugos ang simbahan. Wala namugos ang simbahan kabahin anang 10% o 10% nga atong ihatag sa simbahan sa atong kinitaan. Pero kung naa kay 10%, kung ganahan jud ka mag kuan 10% mahatag sa simbahan, wa tay problema ana. Basta ang importante ana malipayon ka sa imong paghatag, dili kay mahatag kag 10%. Unya gamugot imong kasing-kasing ug ang imong hunahuna ug ang imong kalag. So walay kalipay diha kanimo kung mahatag ka. So parehas gud ana nga kuan mahatag ka sa imong higala or nabaroy nagkinahanglan nya sakit sa imong buot nya makita gid sa imong gihatagan nga nagsakit imong buot. So walay kalipay kanimo nya wala say kalipay ngadto kaniya. Ang Ginoo malipay sa kadtong mga tawo nga matinud-anon silang paghatag, nga bisag dili 10% ang ilang ihatag, at least malipayon sila ug ang Ginoo malipayon sad. Actually dili man gud kinahanglan ang Ginoo nga mohatag jud kag 10% o bisag 20%. Ang kanang kung 10% sa una exclusive na sa una sa mga Israelites o sa mga Hudiyo. Pero in the time of Christ sa Bag-ong Testamento, si Kristo nagkutlo siya sa usa ka byuda nga kadtong utang gamay gamay nga sentimong unta sa byuda nga kadto lamang ang iyang kwarta og motoy iyang ipalit nga pagkaon, iyan lang gyud gihatag sa simbahan o sa templo. Pero ang kadtong kuan ubang mga tawo nga nihatag sa ilang 10% o dagko kay hinatagan, iyang gipangutana si Kristo, iyang gipangutana ni Kristo iyang mga tinun-an kung asay gikahimot-an og maayos Ginoo ato. Ang tubag ni Kristo nga giingnan ni mga tinun-an nga sultihan ko kamo ang katong gikahimot-an gyud sa Ginoo dili kadtong mga tawo nga naghatag og dagko kaayo, kun dili kadtong usa ka byuda nga naghatag og bisag kato ng gamay nga sentimo nga para lang gyud kaniya. So mao ni no dili kinahanglan nga 10%, pero kung mohatag kag 10% naa gyud na nimo. At least ang punto lang nga malipayon ka sa imong paghatag, dili kay nagbugot ang imong kasing-kasing, nagbugot ang imong una-una, naglakaw ka. So bati ka ayo, dili ka malipayon sa imong paghatag ngadto sa Ginoo. Samot na ang Ginoo di sa malipayon nga na kanimo kay tungod ikaw mismo wa ka nihatag nga magmanipayon. Kaya ang Ginoo dili na kinahanglan anang mga butang material. Ang gusto lang sa Ginoo nga butang nga material dili nga mapalit, dili mahimo sa butang nga material, kana bang malipayon ta. Kay at tinuod nga kalipay wala diha sa butang nga material, kundi diha sa atong kinailawman, diha sa atong kasing-kasing, sa atong kalag, o diha na to matagamtaman kung ang atong pagsunod sa Ginoo kuan matinud-anon og nagpuyo gyud tas kamatuoran sa kahayag. So mao to no, balikon nako ang atong paghatag hinaut unta sa diha sa simbahan Katoliko dili necessary ang 10%. Pero kung mag 10% ka okay ra sad. Basta importante magamay magdako, importante malipayon ang imong paghatag ngadto sa simbahan.
Catechism of the Catholic Church paragraph 2043 gitudlo dito nga kinahanglan kita mo tabang sa simbahan aron pag-agak o pag-abag sa simbahan sa pagpatuman sa ilang proyekto alang sa simbahan. So dinhi nakukutob og daghang salamat kanatong tanan og sa tanang mga Katoliko sa tibuok Kabisayan.